Kuan, alas... Anong mas 3? Alas 4 man kuno mag-abot. So, alas 3 mo lakaw. Layo pa rin ang lagaw rin. Duro kayo lagaw eh. Mga Alas 3... 3:30 mo lakaw. O mag-adto ta makay 4 PM onward man. Mabungahong adlaw mga igsoon. Update lang kano naa day ta diri ron sa Jensan gihapon sa Buayan town site sit Purok Maunlad, okay? Nata diri sa Purok Maunlad igsoon nya watay lingaw gyud kay diri no, pero salamat sa Ginoo kay naagya po niyang presensya naguban. So gusto lang ko mo share o gamay ninyo mga igsoon while nag prepare ta para sa umabot nga bagong tuig no. Ang akong i-share ninyo this morning igsoon is about sa kanabitang mga pampaswerte kunuhay kay naamon ko'y nakit-an god karon pa lang kay while nag-Facebook ko ba. So while nag-Facebook ko nakita ko kanabitang na nag-post ba nga pampaswerte ko no mayo ko no na i-prepare para swerte ang imong New Year, ang imong bagong tuig, ang another chapter sa imong kinabuhi. Swerte kung imuha daw tong ihanda or andamon na sa atong isgutana. But before that, before we discuss that or before nato pamalandungan sab ang pulong sa Ginoo kung unsay ikasulti mahitungod sa pampaswerte, mag-shout out sa tariha. Maying hapon sir, pastor watching from Dumaguete City. God bless you. God bless you more, Brother Jimboy Tumbada. And hello, Pastor James. Watching from Bahrain. Kisa man ni sa Cesar Zyril, brother or sister? Zyril Z. Burden Navarro. Okay. Anyway, ganina dahil mga igso nakadawat ang invitation, one of our followers igsoon nga. Actually, wala ko kailaw niya. Followers na good niya. Dinner fellowship. Later mga around 4 PM. Salamat sa Ginoo. Naging adlaw sad gi-invite sad ta. Lain na sad nga atong followers, no. Salamat sa Ginoo, no. So ato man nang gi-grab nga opportunity so on nga makig-banding, makig-fellowship sa mga alagad sa Ginoo, no. Nindot man na. Rungo na to, be. So nalitas balay so on sa ate sa ko ang asawa no diri sa kanang Purok Maunlad sa Buayan town site. Shout out pastor watching from Dumaguete, Mark Mangadlaw. Dili na kinahanglan ng pangpaswerte ang akong gipangay sa Ginoo maayong panglawas. Sakto brother, ako nang isutan bitaw karon kay napa may uban good nga mga kaigsuonan kahigalahan nato nga mura bitaw og nakadikit gyapon bang ilang swerte kunuhay kuno nga ako pud ato sa na silang girespeto sa mga prutas sa mga butang nining kalibutan igso no. So mao na atong isgutan karon. Mayong hapon pastor watching from Tagum City, brother Gab Borgs, and mayong hapon pastor James from sister Gretchen Hana Mesa. Shout out Pastor from Maramag, Brother Jeffrey Paulines. So, shout out din ako mga igsoon ang 213,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And of course, ang shout out ang tanang mga ay taduol be. Tanang mga subscribers ani nga page, shout out. Tanang mga ang uban mag-send og stars, thank you so much no. And I just want to encourage to all of our followers to invite your friends to follow our page, no? So again, akong ipahibaw ninyo, this time naami sa
Buayan town site nami sa balay sa magulang sa ako ang asawa diri sa Buayan town site Purok Maunlad. Okay. Watching from Silway 8, Pulumulok, South Cotabato, maayong hapon sa tanan. So, thank you Sister Reza Jo Goder Mids and to Sister Katrina Tusi. Maayong hapon sa sister, maayong hapon. Okay? And to Al Ausiho, good afternoon Pastor James. God bless you more. God bless you more and more. Igsoon. From Arlon Valdez, shout out Pastor watching from Dubai. Arturo Front, shout out sa Nimuda Igsoon, no? Arturo Front or Front. Shout out Pastor from Amunsao, Dalagit, Cebu. Okay, Sister Mary Grace Ganyulon, advance Happy New Year ninyong tanan mga Igsoon. And to Sister Gretchen Hanamis, dili anang swerte kay always tanggi bless. Amen. Ako mauna akong isgutan karon sister. God bless you sister. And to Morena Daitol watching from Thailand. God bless you. Shout out sa akong brada si Brad Joy Pintados of Sandingan Loon og sa iyahang bata-bata diya si Kamatix Algirex, no? Advance Happy New Year, Brad. See you pohon muli ko diya. Praise God. And then shout out from Mandawi, Cebu, Marby Boy Di Gracia Kalasang Januario. Okay. Good evening, Pastor. Good morning. Morning, afternoon, Pastor James from Ib. Okay. Akong gi-shout out dahil no ang tanang mga OFW, no? Nasa lain-laing dapit nining kalibutan. Mga seaman, mga seafarer, mga naka-permanent resident na shout out yung tanan. Advance Happy New Year, mga igso namos kong prayer. Okay? And Merry Christmas also, Sister Mary from Israel. Follow me sa'yo, pa-shout out me sir from Surigao del Norte. Okay, shout out Sister Gemma D. Estolas from Surigao del Norte. Shout out. Mayong udto watching her Barangay Inapoy, Cabancalan City, Negros Occidental from Brother Chris Rondain. Salamat Pastor, mabungaong adlaw na tutanan. Way sapayan kanunay Brother Arturo Front or Front. God bless you Pastor. Advance Happy New Year. Advance Happy New Year as well. Castil Mart. Okay. Shout out also to Brother Jomar Corsiga, actually from Mabini, Bohol ni, pero karon nasa Kidapawan, Kalaysan. Advance Happy New Year, the brad. Amping de. Anyway, ano pa? Shout out to Sister Miriam May Lokite Tindoy. Shout out po Langihan. Okay. As una, God bless sa inyo, Pastor watching from Sagay Negros Oriental, Occidental. Okay. Anyway, kuanday mga igsoon again, gusto na ako ni siya live igsoon kay para ma-aware ang kadaghanan kay naman ko nakita ron mga post sa Facebook ba nga nag-prepare sila og mga fruits, mga lingin unya any materials nga pampaswerte daw kay kung ilaha daw nang iandam ug na sila ritual nga gihimo kay para sa nindot ang ilang bagong tuig, no? So ato pong ilaha pud na ato nang girespeto pero ato sang pasultiyo ng balaang kasulatan about anang mga swerte-swerte o dimalas igsoon. Shout out from Reno, Nevada, USA, Sister Maria Janet Arias, again from Reno, Nevada, USA. Advance Happy New Year, Sister Maria Janet Arias. God bless you more and more. And to Jocelyn Alberca, shout out Pastor watching from Kidapawan. Okay. So again, so wala makabaluno, kaya ng uban nagtuo nga napako sa Alabil, nana ko karon igsuon sa Buayan town site diri sa Jensan sa Purok Maunlad, no? So nara ko dire igsuon, no? So shout out tanang mga followers nato from General Santos City. Okay, advance Happy New Year. Good afternoon, Brad Pastor. Happy to listen and hear God's word. Padayon Pastor, one of your followers here from Cebu, Mandawi. Nalipay ko Pastor katulas video nimo about inom. Usapod ko nga nagkalingkawas nakitaan sa Ginoo almost 3 years na ko wala ka inom. Naman gani okasyon magway na lang, salamat. Amen. Himaya sa Ginoo igsoon. Ako igsoon kay praise God igsoon almost 3 years na ka ako kay karong January mag 13 years.
Praise God. Pareha ra ta Ginoo kay nabag-o ta. Salamat sa Ginoo. Now, atong isgutan karon igsoon kaning mga pangpaswerte kuno ang pangdimalas kuno. Unsa kuno ako ang thoughts ba akong comments about pampaswerte o pampaswerte sa umaabot daw nga bagong tuig. So, ako ang i-share na igsoon, it's not biblical, it's unbiblical, no? Daghan kayo, igsoon, totoo lang na siya. But, lahi jud tong ang imuhang gi-prepare is naka-align sa word ni Lord. Kung ang atong giandam, gi-prepare this coming New Year, wala gali na siya ning sibo sa pulong sa Ginoo. Dili gali na to makita sa Bible. Totoo lang na. Dili ta nato pwede atong isalig atong kinabuhi ana mga pampaswerte labi na sa uban. Wala man ni istorya ra man ta ani kay I respect all religion, all beliefs, mga unsay pagtuo sa uban igsoon. For me man gud igsoon ang ang uban karon nag-prepare na og mga lingin nga prutas, nangumpra sila nya inihap pagyud nga ang color pagyud sa prutas nya or any materials nga andam bitaw nila i-prepare nga musugat sila sa bagong tuig. Igsoon sultian ko ug prangkahan ko kamo. Bisan pila pa na bisan hutdon pa nato ang bilog nga prutas. Bisan hutdon pa nato ang mga materials nga pampaswerte ug kinsay naninda na igsoon. Kung kita mismo wala tay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Kung kita mismo wala ta nagpaduol sa Ginoo. Kung kita mismo walay personal commitment ni Lord, kung kita nimo ning distansya sa Ginoo, kung kita mismo ning distansya sa Ginoo, ning palayo sa Ginoo, kung kita mismo igsoon, kang atong relasyon sa Ginoo, way kapuslanan ang mga pampaswerte diha, di na mo epek, wala na. No? Daghan bitaw naghanda og ngana mga pampaswerte, pero paglabang sa bagong tuig, maoram gyapon lang kinabuhi, wa may po na usab, wa may swerte. Ang tinuod igsoon sa Bible, once ning dawat kaning tuo kani Kristo as your personal Lord and Savior, luwas na ta, blessed ta. Walay luna ang dimalas nato, walay swerte og dimalas nato. Kung naa may dili maayong panghitabo nato, dili na dimalas kung dili naay katuyuan ang Ginoo. Again, walay swerte og malas sa mga anak sa Ginoo. Kung naa may mga negatibo nga nahitabo nato, mga disappointment, igsoon dili na dimalas kung dili na ay katuyuan ang Ginoo nganong gitugot na niya. Blessed ta, igsoon. The moment we accepted Jesus Christ as our personal Lord and Savior in our heart, ning tuo ta niya, nangalagad ta niya, nagdaig ta kaniya, ning simba ta, ning luhod ta ni Kristo, igsoon, bulahan ta, walay dimalas atong kinabuhi. Dili na tinuod ng mag-andam kag pila ka prutas, daghan bitaw mga ginikanan, igsoon. Nag-andam og mga prutas na bilog. Any materials nga ilang gi-prepare para pampaswerte kuno. Aron nindot ang dagan sa ilang kinabuhi, tanawa ilang mga anak paglabang sa bagong tuig nangahimong adik-adik palahubog badlungon. Di ba? Asa mang pampaswerte ning effect ba wala. Kung gusto ta igsuon nga maayo ang mahitabo nato this coming New Year. Gusto ta igsuon nga masagana, gusto ta igsuon nga prosperous atong New Year, blessed atong New Year, igsuon way lain. Adto ta sa blesser, ang tinubdan sa panalangin, adto ta modutdut, modangop, mopaduol, mohatag og seryoso or tinud-anay relationship. Siya maghatag nato og blessing, grasya, pabor, no? Walay di malas igsuon sa mga anak sa Ginoo. Amen ba? No? Ayaw mong tuwa ng swerte-swerte. Naghanggay mga nag-prepare lagi nga na. Pero waman, bati man ang nahitabo lagi silang kinabuhi. No? Daghan kay nag-prepare og mga gikumplito nila ang prutas ng nga bilog kuno nya. Nag-grocery pagod sila ning adto sila ning sulod sila og mga malls kay ilang gipangita tong mga importante nga lingin nga prutas nga mao ni color pero sa dang ilang gi-prepare paglabang sa bag-ong tuig nganong di man maayo nahitabo. Nganong lulong mangyapon sa makadaot nga bisyo. Nganong palahubog mangyapon, nganong adik-adik mangyapon, nganong nangabit mangyapon. Nganong ang mga anak badlungon man, way grasya, way panalangin. Nganong man, it's unbiblical, wala sa Bible na igsuon. From Genesis to Revelation, imong basahon na walay gisugo ang balaang kasulatan, ang balaod sa Ginoo. Ngayon, niglabang nato sa bagong tuig, maghanda ta, magbutang ta sa lamisa og mga prutas na bilog, mga lingin, mga mauni color, kinanglan, ipon, pila kabuk, wala, tuo lang na igsuon. Kung gusto ta nga mahimong blessed atong New Year,
Kung gusto ta nga mahimong puno sa panalangin, grasya, pabor, igsoon ang atong New Year, dikit ta sa blesser. Mudikit ta, mudangok ta sa Ginoo ni Jesucristo. No? Ang atong relasyon niya, atong seryosohon, atong tinud-on, atong klaruhon, sigurado ang panalangin, anak. Og sigurado ang hayag nga ugma. Sigurado nga naay breakthrough, naay milagro, naay maayong panghitabo, naay mga kaibulungang butang, nga blessing, nga grasya, nga nagpaabot na to sa sunod tuig. No? Maunay gikinahanglan nato dili ng mga lingin diyang prutas. But anyway, I respect all people and of course all of their beliefs ug unsa may ilang pagtuo di ako nang respeto diha ng mga ngana, no? Pero biblically ako igsoon tanawa. Ako, no? Kabalo naman mo back then 2012 mauna ang deliverance nako. No? Pag 2012 January mauna ang time nga gipaygawas ko sa Ginoo gikan sa makadaot nga bisyo shabu, sigarilyo, inom, tanan klase babae, barnes, bulkasil, rugby, sirap, marijuana, tanan gasolina. Gibag-o ko sa Ginoo. Nabag-o ba ko igsuon tungod kay ang akong ginikanan every time nga mosugat sa New Year magandam daw mga prutas na bilog. Naay mga pampaswerte wala ang gihimo lang nagampo ra sila sa Ginoo directly to Jesus. Nang luhod sila, nang hilak sila kay ila kung hilakan igsuon kay badlungon kay ko. Tanawa. Nabag-o ko pero diha bay pampaswerte wala. No, mao na igsuon nga ayo mong tutuo nang nuningon nila nga magandam og mao na no but na wala na sa Bible igsuon. Sayang lang kana kanon na nato. Mga onta. No? Hindot na siya kanon igsuon, no? Mao na igsuon nga walay akong balikon sa Kristohanon kinabuhi walay malas ug swerte. Kay kung namay may tabo nato sa tong kinabuhing Kristohanon nga negatibo, naay katuyuan ng Ginoo Romans 8:28, no? All things work together for good igsuon, no? Tanang butang panghitabo so kan nahimugso si Kristo sa imong dugan bisan pag dili na siya maayo na ikatuyuan ang Ginoo wa ka na gidi malas. Maybe nakahimo siguro kag wrong decision or maybe basta testing ba na ni Lord pero di na di malas uy. No, walay di malas sa kinabuhing Kristohanon. Blessed ta every day. Pastor Aslang ko tinuod ba sa adlong kuan man ni siya kumo ni siya pangutana igsuon. It's unbiblical gyapon but dili bud pasabot nga unbiblical sila dili lang pud ta mo handom sa birth of Jesus Christ pero we can celebrate Christmas every day kay gihandom na to ang gugma niya, no? Mo bitong kabantay mo kami gyud sa church dito sa Bohol dili gyud na mo na itunong og 25 no dili na mo itunong ana lang pero respeto na to sila kay mao may lag na andan pero kita kabaw na to sa kamatuoran. Praise God, no? So, mga igsoon, walay swerte, malas, no? Pampaswerte. Kaya ako na ning gibalik-balik. Daghan kay mga dato, kwartahan, nga ilang anak, adik-adik, no? No? Ilang anak, adik-adik. Ang ilang himo igsoon, every time nga mulabang sa bagong tuig, hala, handa og mga prutas na bilog, bisag unsang pampaswerte, ning palit og mga unsa diha nga pampaswerte igsoon. Mingsuroy dito sa bisan asa, mao ni pampaswerte, pero sadyang hinglabang sa bagong tuig, nagka-worse ilang anak. Ilang relasyon sa ilang pamilya, gubot, bisag na idagang kwartang ano man na. Walay pampaswerte. There's no such thing as pampaswerte sa mga anak sa Ginoo. No? Kung gusto ta igsuon nga ang atong bagong tuig, puno sa kalinaw, kalipay na breakthrough, panalangin, grasya, pabor, gikan sa Ginoo, then atong seryosohon, atong relasyon sa Ginoo kana, hinoon sigurado na. Mga lagad tang matinud-anon sa Ginoo, dili na to mantinilan ang Ginoo. No, dili na to yanu-yanuhon rang Ginoo kung dili ang pinaka the best for us atong ihatag ni Lord pag pinaka the best nga pagserbisyo, pinaka the best time tanan atong ihatag sa Ginoo sigurado nga nindot atong bagong tuig na no bulahan ta no. Mao na igsoon ako lang ning live kay mao lagi na mao na andans kadaghanan nga pampaswerte no di ko mo to nga ako bitaw giingnan nga swerte ko no kayo ako ang ngana sila nga swerte sa imong ginikanan, Pastor Roy, kay nabag-o pa ka, no? Swerte kuno kayo akong ginikanan, akong pamilya, kay nabag-o pa kuno ko nga 16 ka tuig ng sigig suyop og shabu na maligya na, grabe ka barumbado, grabe ka kadautan, kasalbahis. Swerte daw sila, no? Dili swerte, blessed. Dili sila swerte kung dili blessed, tungod kay sila
taliwala sa kong kasalbahis, kabarumbado, kaadik-adik, wala ko nahimong babag nila nga muundang sila sa pagpangalagad sa Ginoo. Ako nahimo na lang resulta or bunga sa ilang pag-ampo. Wala na sila giswerte kung dili gi-bless sila sa Ginoo. Answered prayer kung walay swerte, walay malas, wala sila gi-prepare mga pampaswerte diha para muduol ko mo surrender sa Ginoo. Amen. Mao na siya mga igsoon. Salamat sa imong tubag, Pastor Brad. Long live, brother. Long live dia, no? Long live, amping. No? Advance Happy New Year, brother. No? Ana na siya mga igsoon, no? Mao ni, again, there's no such thing as pampaswerte sa kinabuhing Kristohanon. Kung gusto ta, nga nindot, ang but pasabot magud ang swerte, kay meaning, kana bitong nindot ta mahitabo na to in the future. So, mao lang niya kung ikabilin yung igsoon, o ikatambag. Kung gusto ta nga nindot kayo ang mahitabo na to karong umaabot nga tuig bisag wala pa ta kahibalo. Kung gusto ta nga ang atong bagong tuig puno sa kalipay, kalinaw, puno sa grasya o panalangin sa Ginoo, puno sa pabor sa Ginoo, ang atong mga desisyon magbunga og mga maayo, no? Gusto ta nga na sayo na kaigsoon, seryosoha, tinud-a ang imong pagkigrelasyon sa Ginoo. Pangalagad sa Ginoo nga matinud-anon. Ayaw ng andam-andam kadag swerte-swerte nga pero layo po kas Ginoo, wala na way kwenta na igsoon. Ikaw mismo igsoon, ikaw mismo na kay personal commitment relationship ni Lord nya imong seryosohon siya. Ihatag ang pinaka the best para mahimaya ang Ginoo. Og sultian ko ikaw mga igsoon, ang karong bag-ong tuig nga moabot para nimo puno na sa surprise, blessing, breakthrough. Na ipinasay na ay answered prayer nagpaabot nimo. Basta sundo na nimo akong giingon igsoon nga imuhang tinud-on, imuhang seryosuhon ang imong relasyon sa Ginoo. Matinud-anon kang mga lagad sa Ginoo. Sigurado nga ang blessing nagpaabot nimo. Dili na kinahanglan nga mag-andam kag prutas na bilog. Mupalit ka didto mang grocery ka. Nga ako bang nabantayan igsoon mga sa mga 31 mga 30 pa hurot-hurot na ng prutas nga bilog. No, pero diri sa Mindanao namtas Mindanao murag daghan diri. Sa Bohol hurot-hurot. No, wala na kay ngano man gikumpra na kay ikuan lagi. Ikuan iandam ko sa lamisa kay pampaswerte sayop. Bisag unsaon pa na pag-andam nimo pero layo po gas ginawa po kay klaro imong relasyon sa Ginoo. Way mahitabong swerte. Way mahitabo nga maayo nimo sa bagong tuig. Pero ako kang gi-challenge igsoon this morning to all of the viewers right now. Before ta mo labang sa bagong tuig, panumpa or panaad paghatag og covenant ni Lord nga imuhang i-renew imong commitment niya or imo siyang seryosohon nga mga lagad kaniya nga matinud-anon kanang itudo na nimo ang pagpangalagad sa Ginoo, ihatag ang pinaka the best ni Lord para ni Lord igsoon. And then believe me kay nasinati ako ni sigurado nga umaabot nga tuig nimo puno ni sa panalangin, usa ka mabungahon ni nga bag-ong tuig, no? Kalinaw sa pamilya, na breakthrough sa imong mga anak, no? Tagbuon ninyong mga panginahanglan, kana kung adto ka, mudikit ka og maayo, magmatinod-anon ka, no? Mga lagad ka sa Ginoo nga honest igsoon. Sigurado nga ang imuhang gihimo na ay bunga na ay resulta. Ug usa sa resulta igsoon, nindot ang imong mapaabot sa karong bag-ong tuig nga umaabot. Amen. No? Ayaw na mga prutas na bilog, wala na. Ato na ng kanon diha, no? Wala na. It's unbiblical. Never in the Bible nga nag-command nga inig bagong tuig ha, mao ni mamalit mo ni kani nga maprutas nya. Kuan ka bukjod 18. Nya ang 8 ka kuan, ang 7 ka wala na. Di ko kay mabasa from Genesis to Revelation, but maybe sa mga naitotoo bitaw pero dili na. Ako igsoon dili ko mutuo na basta wa gibutang sa Bible sa balaang sulatan sa balaod. Di ko mutuo. Totoo wala na. No? Wala na mga igsoon. Mao na nga it's just a reminder for us this morning. Kung gusto ta nga maayo ang mahitabo na to this coming New Year, ang bag-ong tuig nga ato ang labngon, nindot ang mahitabo na to. Then mudikit ta sa Ginoo og maayo. Mga lagad ta niya nga tinud-anay atong relationship niya atong klaruhon, atong seryosuhon igsoon. Di na to siya mantinilan. Sigurado ang hayag nga ugma or ang bag-ong tuig masagana na siya igsoon. Puno sa kalinaw, kalipay. Puno sa mga sorpresa nga grasya nga ihatag sa Ginoo nimo. As long as adto kaniya mo dikit
no? Dilian ng di ta mo dikit anang pampaswerte, wala na si mga igsoon, no? So mao ni akong gamayng pahinumdum kanato nining taknaa sa kanang kahaponon igsoon. Alauna 36 diri sa akong relo, no? So mao na no, reminders lang na nato kay naman nagsingabot naman how many days na lang igsoon mo labang na ta. And then so naday ko another reminders igsoon kay naay nag-message na ko ganina nga nagpa-advise pud ba. Ako lang i-appeal diri. Ako sang advice no, reminder sa tanan nga gusto mo labang sa bagong tuig nga gusto ka makabaton og tinud-anay nga kabag-uhan, gusto ka maduol sa Ginoo, gusto ka nga ang kanang mga addiction nga naani mo karon nga year, gusto ka nga mawala bitaw siya iniglabang nimo sa bagong tuig. Mao lang ni ako ang advice ninyo mga igsoon. Kung gusto mo nga naamoy bag-ong kinabuhi nining bag-ong tuig, naamoy tinud-anay kabaguhan nining bag-ong tuig, nining bag-ong tuig igsoon, maduol mo sa Ginoo. Ang akong advice ninyo mao ni karong bag-ong tuig sad, pamili mo og mga tao, mga higala nga duol sa Ginoo. Pilian ninyo nga inyong kaubanon kanunay nga ang mga tao nga mainampuon, mga tao nga dalhon ka paduol sa tiilan sa Ginoo, mga tao nga kung nakay problema basahan ka og pulong sa Dios, dili ka kay palitan og red horse. Mao nay pangita igsoon. Kung gusto ka nga karong bag-ong tuig, ang imong bag-ong tuig igsoon nakay tinud-anay ka bag-uhan, makagawas ka gikan sa makadaot nga bisyo, duol ka sa Ginoo. Pilia sad amiguha og maoy himuang barkada karong bagong tuig pod. Ang mga tao nga duol sa Ginoo, mga tao nga hinimbahon, mga tao nga Diosnon, mga tao igsoon nga may nampuon, mga tao nga willing mo comfort nimo kanang dili iduot ka kung masipyat ka, mga tao nga willing mudala nimo sa simbahan, willing mo ampo, willing mudala nimo paduol sa Ginoo. For sure igsoon nindot kayo ang imuhang kinabuhi ana, maduol ka sa Ginoo. Nya tinud-anay kang mabag-o kay kung ingon ka nga gusto ka makabaton og tinud-anay nga kabaguhan, gusto ka mo mobiya sa makadaot nga bisyo, mundang nakagpalahubog, mundang nakagsuip og syabo, mundang nakagbabay, pero iniglabang sa bagong tuig, the same friends gyapon nimoon. Iniglabang sa bagong tuig ang imong uban-uban mga palahubog, adik-adik, mga himabay gyapon di gyapon ka mabag-o. Pero kung mag-usab kag mga higala igsoon, but not totally nga imo na jud silang likayan hangtod sa kangtura, no? For the meantime lang ba mag-usab kag higala, no, mo-ship ka ang imong pilion katong mga tao nga mga maayong ehemplo ba, no, role model sa society. Sigurado matakdan ka because according to the word of God, niingon ang pulong sa Ginoo igsoon nga makighigala ta sa mga maalamon, mahimo sa tang maalamon. Pero kung ang atong kauban kanunay bad company, makakurap ni sila sa atong good character. So dili mahitabo nga mabag-o atong kinabuhi kung mga daotan po datong kauban kanunay. Siguro unya ra ka motipo nila kung tinud-anay na kang nabag-o duol na ka sa Ginoo, strong na ka spiritually, mature na ka spiritually. Kay di na ka basta-basta matintal nila, no? Mao na akong painumdum igsoon kay nay nag-ask na ko ning message na ko ganina about ana nga gusto daw siya nga lahi na jud iyang kinabuhi nga mulabang siya bitaw nga bag-o na gid siya nga wa naon ta siya bisyo pero di man na mabag-o kung imo pong kauban barkada kanunay hangout imo kanunay or nakabanding karong umabot pud nga tuig puro pud palahubog adik-adik himabay ba nang bastos matakdan jud ka birds of the same feathers flocks together. Mao na ang halikay sad gusto ka mabag-o ang Ginoo anda mo bag-o nimo tabangi sa dimong kagalingon sa pagbag-o pinagi sa mapaglikay sa mga tao nga dili maghatag nimo maayong impluwensya. Amen. Akong buhaton magampo ra ko ninyo kay as always perminti mo muna nako giampo igsoon every day, every night, early in the morning kadlawon magampo ko sa tanang mga followers ani. Amen. So, mo na akong gamayng pahinumdum igsoon. Again, una na akong pahinumdum about pampaswerte. There is no such thing as pampaswerte. Bisag pila pa nakaprutas imong giandam igsoon maswertehon ka walay mahitabo na. Kung gusto ka nga nindot ang mahitabo nimo this coming year igsoon, mahimong prosperous, mahimong mabungahon, puno sa grasya, panalangin, milagro and then dut-dut sa Ginoo. No? Kinahanglan nga imong tinud-on ang imong relasyon sa Ginoo. Ayaw man tinili si Lord. Kinahanglan matinud-anon kaanis ka sa Ginoo. Sigurado nga nindot ang imong bagong tuig. No? Wala nang mga dimalas, blessed kay kaigsoon. And then ikaduha na kong reminders kung gusto ka nga nakay tinud-anay kabag-uhan sa imong kinabuhi this coming new year. And then pilia
amiguha, barkadaha, higalaha ang mga tao nga duol sa Ginoo, mga tao nga may nadlukon sa Ginoo, mga tao nga iampo ka, mga tao nga i-lift up ka, i-cheer up ka kung ma-down ka, i-comfort ka, mga tao nga dalhon ka sa tiilan sa Ginoo. Mao ni nindot nga amiguhon nimo kay matakdan ka na maduol sa Ginoo, tinud-anay sad ka nga mabag-o. Amen. Ana na siya igsoon. Ako ning nihimo. Kaning akong gi-share niyo igsoon, experience na ko ni. So ako lang gihatag ninyo, gi-share ba kay para sa masinati ninyo igsoon. Kay ako lang regarding kabag-uhan, no? Excited ko kay karong kay kuan man more than 16 years man ko kabalo na mo, more than 16 years ko in drug addiction. Shabu, inom, sigarilyo tanan dia, no. So karong January mag 13 years na ko, 13 ka tuig nga nahigawas gikan sa makadaot nga bisyo. Excited ko. Kay 13 years naman, 13, 14, 15, 16, 3 years more na lang to go nga mas 16 years na ko nga murag tabla na mi. It's not enough pa igsoon. Yes, ang uban moingon, grabihan ni mo brad oy nga na gibag-o ka sa Ginoo nga layuan na kay kami ani magkawat-kawat pa pero ikaw layuan na kag naabtan no. Grasya sa Ginoo ang tanan igsoon kay wala may ako. So ang tao dili mabag-o siyang kagalingon. Ang tao pod dili makabag-o siya si katawo Ginoo gini tanan no. So mao na nga excited ko. Excited this coming year no. Mao na excited nga giunsa ko gigamit sa Ginoo this year mas magpagamit pa kog maayo ni Lord this coming year og unta ingana tang tanan. Amen. Kung giunsa mo paggamit ni Lord this year, magpagamit pa ta sa Ginoo this coming year. Kung unsa inyong mga disappointment, mga failures karon mubuo na ta kay naay buhaton si Lord. Ug mao ni timan igsoon unsa man ang nawala nimo this year, ibalik ra na sa Ginoo, iduble pa. I-bless pa kag maayo ni Lord igsoon. Basta lang tinud-on nimo siya nga mga lagad kay seryosohon nimo sa igsoon. Nagpaabot ang panalangin, ang mabungahon nga tuig sa unahan. Praise God. Happy good ko, Pastor. I am a stroke patient. Half body paralyzed og ang akong pampatulog, paminaw og replace sa mga downloaded live of yours. Salamat sa Ginoo. I-appeal di ka sa kong prayer igsoon, i-appeal di ka. Tars as ona. Okay, upot lang tayo igsoon. Amen. So, sa lang ni ka-reminder na to igsoon this afternoon, ampo, amping, abanti lang ta kanunay, no? For the glory of the Lord. Na late na ka, Brad. Brad Jomar, na late na ka. Shout out, no? Long live kanunay ni from Cagayan de Oro, no? Advance Happy New Year, Brad, no? So, again, just a reminders, no? Yeah. Maulagi na. Ako kanunay nag-ampo sa matag-usa nga viewers nga mulabang ta sa bagong tuig nga mas niduol ta, mupaduol ta sa Ginoo. Kung na may uban nga nagtan-aw nga ni distansya mo, now is the best moment nga mo reconcile mo ni Lord. Naay gitawag og mo recommit mo ba ni Lord kay balulong ta igsoon nga as the days goes by nagkadautan ng kalibutan mas nindot ning magkaduol sa ta sa Ginoo igsoon. Wala ta kabalo wala ta katag-an sa iyo maabot na to, but secure the safety ta kung naatas kamot sa Ginoo. Amen. So see you next time igsoon. Again, ampo, amping, abante. I always declare that today, I declare that today is gonna be a fruitful day sa matag-usa ka nato. Unya, ang tanang buhat sa iyong kamot i-bless ni Lord. Inyong mga lakang giyahan sa Ginoo, dalhon mo sa kadaugan. Inyong desisyon paboran sa Ginoo. Dili matapos rong adlaw nga dili mo panalanginan sa Ginoo in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. So again, see you next time. Igsoon, makalugar ko kay mura maging minor ang saba diri ba. Mana nag-live ko. Again, sa wala makabalo kung asa ko na ako karon, I'm here in General Santos City, na ako sa Buayan Town Site, Purok Maunlad. Okay? God bless everyone. And don't forget to share itong live igsoon karon kay naagya po yung mga nindot nga pagtulunan eh. And don't forget to subscribe sa itong YouTube channel, Mabungahong Kristohanon. Amen. So again, see you next time. Advance Happy New Year. God bless everyone. To God be all the glory.